negosyo dire. Naambot. Wa man intang ko nag-order sa bayang ibayad ana. Lagi ko nag-order. Daw sa metong ibayad. 10,000. Sus kada pupod na. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, ikaw ay mamastan. Ligaya tila ay walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninilbi, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang Si Pilar Datwen, sir? Asa dis Pilar Datwen? Diara dito. Ma'am, Diara na pili, Nancy. Oh, Diara. Diara, yabot ta bisita dito dito. Oh, dito. Dito na. Deliver, ma'am, sa kan? Dito. Banjos. Ay papaya dara. Ikaw, ma'am, deliver mas banjos, ma'am. Dali nay, di pangutan aring tao. Di, pangutan-on ka ari nisa. Diri. Naog diri sa landong. Naog sa landong dito. Nay tao nang nakita. Ma'am, nag-deliver mo ikaw, ma'am, kanang sa banjos, ma'am. Oo. Bandos di Award. ay. Ambot. Wa. Ikaw, ma'am, si Pilar? Oo. Dami yung mag-order to, ma'am? Sa kon? Diin. Dito po to sa Libagon, ma'am. Kana joke. Namarigja day ka kuan, ma'am. Kay usa karton pud nang ikuan. Sa karton di order. Lagi negosyo dire. Kinsa man ditong Naambot. Wa. order pud tong 10,000, ma'am. Nay, ako aman di ito nay. Nagko-make up lagi karon, ma'am. Mga pagumang ko nila kung gijaga-jagaan. Gijaga-jagaan ko Okay, nila. amo. Tanawa sa nay Okay, imong order nay. kan lagi pa-picture lagi pod kay nag-order ba ja ay imong order og picturean pod. Picturean pod ka mas make upan ka. Pero ato ram tong tan-aon to, ma'am, bisag Ay manadapit na. wa man ka nag-order ato. Ay sakdanan to. Wa man intang ko nag-order sa bayang ibayad ana. Sa ano to, ma'am, na Moy mo ba dad? ladyo para magikan. Lagi, ladyo ra ba na sila nay tatong tanaw nay ta. Tanaw na to. Wa man lagi ko nag-order. Daw sa metong ibayad. Ay, madal. Wa dito. Wa pa sa ko nag-order. Nabaw.
Oh, tanawan na naman to ma'am. Og Sige. kuan ma'am, tas sakjanan mapugkuan. Sigdin na naman kuan. Order dito. Kay kuan kay 10,000 para ba to? Sa una to. Pila? 10. 10,000. Sus kada ko upod na. Mga banjos man. Ipalig ka po na ako'y mo order ko. Mang ko'y order. Mo order ko niya mo order. Kaya ikaw mo kami maabuno na. Asa sa laman na. Sabay ko asa sa daw. Dito rin. Ah sige, adto na naman kuan ma'am. At ipalitinan si Okuan. Materials. Bahala ka. Asa ka na? Apita ka ko nun niya. Ah, unja na lamang ma'am. Unja na ko na. Okay, deliver po. Unja na ko no bayre. Unja na. Ah, pakita po bisag dili pud to imo. Iwa makaka nag-order. Isa kay nag-order order. Naman na yung order ni Banjo. Ikaw kay kwartahan ka man. Order po dai ka ma'am. Ladyo ra ba injo diri ah? Diri ra ang sakto. Grasada diri ngadto ingon. Oo. Sa karton. Grasada ang tatanang agi. Grabe ning order niyo sa ano. Sige na mo. Uta diri ah. Ara masi uta diri ah. Ag mo ara sa asa kuan sa badag daog ba? Na may mga dato isunod na na may tapang mo utang diha. O di may mga abroad. Sana all. Pag kumangkor. Nila. Uy, di apa ikuan. Pampers na dito sa guwang. Mao pa may paglikan. Asa ko kahibaw. Bawanes ay rin paulang ka lamang be. May kwarta di mo utang. Sa na rin ma'am. Layo para ba mi ma'am? Birthday to you darago Ay, pag birthday na rin mo ron ma'am? Ah, birthday rin. Lagi magkaon ng tao sa ka dito. No, birthday po din mo. Sakto dahil ang da. Yung utang. Naman ko nga. Saan naman ni ma'am? utang. Kuya wag. Wa man ko kahibaw. Kuya wag sige mong Nayang utang. ah bisag ka galing. Kutsi makay mag-utang ha. Ah, imo siguro na yun. Giuban na ang taon kay undag makidnap. Ah, imo na yung kuan ma'am. Regalo sa imong kaugalingon. Banjos. Lain nas banjos imong. Tapos likod imong kuan ma'am. Order ma'am. Oh, tanawag imong order nay. Tanawag imong order basta na kay kabayad. Ikaw man dito kinaganan. Oo ma'am. Discount ka pili ron. Inutang. Ma'am, ag imong order ras likod ma'am. Abrihan na lamang. Ikaw na may abli ma'am kay. Madyo na ikaw makakita pud ba? Di ara nay. Taba dira ma'am. Wala akong tabang og kuan. Sige ma'am. Dito taga dito. May nagmamahal aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan. Dito taga dito Happy birthday. Uy, kanaray ako. Anay, dalawang kurba. Kanaray ako. Ay mga kwarta ra ba? Yeah. Na ara maday na. Yeah. Happy birthday.
Biya, wag imong order, ma'am, no? Surprise! Prank pa ito, ma'am, ha? Prank para dito ibayran, ma'am. Kaya na, ma'am. Oh, ina ko sir. Nindot pa, oy. Ma'am. Nindot tas truck. Uy, nga naman doon. Yan na. Pandos. Oo. Mahilak man ka na kita, hay. Ato kahilak. Mama ko kay bawo na yung ingon Sa Pian to as Manila. Ma'am. Surprise ka. Salamat po sa mga anak. Kinsa ning nagpadaing ni. O basaha og kinsay na Ayan, andyan naman. Kay bawo. Yeah, ma'am. Napajay, ikaw, ma'am. Napajay, paabutin mo, ma'am. Ayan, ma'am. Wow! Aroy! Aroy, sigawin na. こんなこといいなできたらいいなあんな夢こんな夢いっぱいあるけどみんなみんなみんな叶えてくれる不思議なぼっけで叶えてくれる空を自由に飛びたいなはいタケコプターとっても大好きドラえもんYeah, sayaw, ma'am, sayaw. Oh, tabangin mo agad na. Ayaw mo sa ulaw na ikaw na nagsayaw sasayaw sa manon mo Gumi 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 ragsi wari hong jaman jana eke yak naya Ayan, ayan. Ano po, tata? Oh, tabangin mo, tay. Banay, banay. Cha-cha slide, y'all. I want everybody to come up on the stage, because we're gonna do this. Oh, yeah. Cha-cha now. Oh, yeah. Bayad 80. Hala, sayawin, cha-chahi, birahi Kesimulo nagsigi na umataki Bili baya puno siya magpapili Sa kalulangan nagsigi lang umisi Hala, birahi, cha-chahi, buluhi Sayaw na wala dito, wala diri Grabe ka sadya, grabe yun ka aligre Nino ka ayo Hala, sayawin, cha-chahi, birahi Kay sinulo nagsigi na og ataki Dili baya kuno
siya magpabildi sa kalulangan nagsigil ang umisi hala birahi chachahi buluhi sayaw nga wala dito wala diri grabe ka sadya grabe yun ka aligre linaw ka ayaw Oh, kagwak. Ito ma'am, doon ka dito ma'am. Naka-idea ma'am, o kakinsa kaning sorpresa. Samanday, kinsa man. Kakinsa kani. Kinsa may imong anak ng sorpresa nimo. Ako kahibaw. Ah. Tag-ana. Si Rosie. Si Di, Amani. dili na to may bawaan sa iyahang letter ma'am. Dahidong. Sa ahong nanay, nay, malipayong sumad sa adlaw, nimong natawhan, hinaot nga, magmalipayon ka, busag wala ang uban nimong mga anak. Nay, pasalamat kong dako sa Ginoo nga, giampingan kanidya, sulod sa 80 ka tuig. Nay, ihangyo pa sa Ginoo nga, hatagan pa ka og taas pang kinabuhi. Ug baskog kanunay sa panglawas. Nay, hinaot nga malipay ka sa kinasing-kasing naho nga pasupresa. I miss you and I love you. Mwah. From Rosie and family. Yan ma'am. Sa may mo ikasulti sa iyahang sorpresa ma'am. Surting pasalamat ko. Rosie, anak, magpasalamat ko sa imong surpresa na ho. Wa ko kahibaw. Ila kong giingon nga na yung bayranan nga 10,000. Gawa mang pag-order. Kubaan na mga Ginoo ko, day. Salamat, day. Imong surpresa na ho. Natantay tagal pa tayo taas kinabuhi nga magkita pa tayong tanan sa mga anak o mga apo. Happy birthday, Lola. Sana lahat ng wish mo matupad. At sana bigyan ka pa ng mas malakas na pangangat. Happy birthday, Lola. Sana marami man araw ng dumating sa inyo. Sana ibigyan pa kayo ng Diyos ng malakas na pangangatawan. Yun lang po, lahat po ng wish niya sana po matupad sa inyong kaarawan. Ingat palagi. God bless. Salamat dong. Salamat sa inyong gihatag na akong surpresa nga kuan dong para sa akong birthday. Salamat ninyo, Cyril, Anthony, Sandran. Salamat nga naka. I love you, Nana. Happy birthday, guys. Alright, Tony, salamat. birthday, Marsuka. Salamat ninyo, mga apo. Dan na nalipay ka sa pasurpris ng problema na sa ikabigyan. Kung siya ito lang ka nalipay ka sa adlaw ng mga anak. Nilat-nilat ang ilakon gagawin ka. Happy birthday, Lola. Wish ko para sa'yo. Salamat, Cyril, day. Bigyan pa ng Diyos ang kabahan ng buhay mo.
At enjoy mo yung araw mo ngayon. Kiss ka na namin dito na. We love you. Mwah. So yan, hi Lola. Binabati kita ng maligayang kaarawan sa iyong birthday. Wish ko sa iyo maraming birthday pang dumating sa iyong buhay at bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para sa makasama ng mga mahal sa buhay. Wish ko sa iyo nawa ay ikaw ay patuloy na magkaroon ng lakas upang makasama mo pa ang iyong mga apo at anak na sa habang panahon. Ikaw nawa mag-enjoy ka sa birthday mo. God bless. Miss ka na namin dito. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Pilar the Queen. May you have many more birthdays to come. Blow your game, blow your cake candle. Nay, blow nay. Palawi pa dyan. Hoy, Pi. Make a wish. More birthdays. Yay! Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan